Nahunda. Turong katulong ng tuan. Ganun nadugay man sila. But lang. Uy, nuli na ba ito ang panday ti? Saan na to? Salig tato kay panday man to. Tanang lang natuto ni Papa iniguli niya. Ang iyang gihimo. Uy, karon ako nadugan mo to. Papa yan siguro ron. Dali, aso doon. Yan, nahuman ra. Amo lang, ipatagal ng grato niya nimo. Pero ba to? Oh. Yan, nalala TCR. Mana, siguro ba? Hindi, pay ka na ng TCR. Tatag ko na. Tagulan ni uli? Oo. Yan sa may poong niya. Ikaw lang daw balatan ako to. Okay na daw to. Masih Ardia. Mula sa sin? Wala may agi lagi. No. Ano siya no? Managot taon. Wala man ay agi. Alam ba itong tanawon? Binuang di ko musuhol ana. Hindi agi. Maagi ana. Ang tabo na naman nag sin. Umbak lang niyo. Sa ako ni. Itong suhol wala agi. Di ba butang sa subang balay. Sa akin ko na niya sin. Tabo na sin. Ay, tabo na naman sin. Sa may porma na be. Diun man ako. Kuha be. Oh, no. Kung saan ka balibangan eh, ikaw daw eh, kasi nga nato, bagay ba nimo? Anak, sakto kayo. Ikaw, okay na lang?